and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Wag angay nga pangayuan og sorry na ako. Naibaw ka kun nganong angay ko yung masab nasayod ka dyan kun nganong dili ba? Globel, Pag-abding dyan, pag-abding sa imong kibuhaton. Uban ka kanunay sa kung mga kagampo. Ayaw kalimot anak. God. No, dili. Dili. Ang iyang mga sinultihan. Sukat pa sa nangaging mga hikayon ug hangtod karon. Nasabot ko. Masabot nga hangtod karon. May gitaho paghapon siyang pagpati nga rin ako. Nga iya lang kilawom. Dili. Dili ko ang magpadani ni. Dili. God, tapangi ko. Tapangi ko. God. Naunsa man ko. Nganong nakasulti ba kong imo ni ato ni Chan? Kauwaw. Kauwaw. Napanlimutan ko. No. Oh, may naniwag. Basig mitawag siya balik. Ako tubagon na. Oh, si Matt na ikaw na mitawag. Ako baka niya tubagon. Hello. Kinsa mo ito na nawag o kasulti mo sa phone. Nga nung ipalayo ka man sa imong kawanan ng pulis. Matt? Unsay? Niya pa siya sa palibot. Ayaw na lang paglingi-lingi pa. Kaya may ikaw kung distansya ni mo. Hindi ko nag-observar ni mo. Gravel. Matt, busy mi din sa checkpoint. Nakakita ka gyud nga hugot ang among gikandak nga operation. Busy man mo. Wal na to ni mo tubaga kung kinsa man tong nanawag ni mo. Unsam na ito ka-importante. Matt, please. Gravel, mahal ko ikaw. Irespeto ko ikaw. O ginaot ka. Ngayon imo usab kong irespeto. Kay gusto kong musalig ni mo. Di man ina. Ug unsay buot mong ipasabot ha? Matt, unsa? Oh. Hello? Hello? Matt? Hello? Ira di ang giputulan nga mong panagsulti. Ha? Niya pa di ay siya sa palibot ug nagpaniid ako. Bahala kang tawana ka. Bahala ka. Ikaw na mahibawang maniini. Hapin ta ko pulis ang mga way hinungdan katarungan ug mga alibis. Basta itaho din ako ang bisan unsang unusual na iyang mga aktibidad ug buhaton. Bye. Pag-amping lang gyud Clavel. Nawa ko'y mahibaw ang mga butang na supak sa kong gusto. Kay mahayan mo gyud sa tibuok mong kinabuhi kung ako mo'y imong pinuangan. Busy ko diri sa office, Jess. Nay, giatubang na ko sa kamera sa phone ang mga nagtipon o ang mga documents na akong reviewon o pirmahan pa ni. Nakakita ka? Pwede na ta magstorya through call. Dili lang video chat. Kay dakan ko giatiman, okay? Ngano dili ka man gusto sa video chat? Kay unsa di mo gibuhat diha nga di mo gustong ako makita, ha? Oh my God, Jess. Please, I'm busy. Usa pa nagpaabot ko sa tawag ni bro. Ni bro Chuck ba? Please lang, pwede? Okay. Okay. I said okay, di ba? Okay, bye. Jess, bye na. Ikaw mo'y off sa imong unit diha. Okay, bye na, bye. Si Chuck. Hello, bro. Bro, nana sa custody sa atong mga kauban si Dr. Chuck Emil. Mo ba, bro? Yes, bro. O pwede na ni mo siya pagkikitaan sa safe house.
Nagpahingon ako sa safe house, Bro Jack. Black ang car nga akong gigamit ron. Dili kitong red nga akong gipark sa parking area nga naatubangan sa akong office. Sa likod ko miagi ug nag-rent og laing car for security reason. O ginagong bilibali mo, bro. Kay permit kang maragana. May nagpaniid man ako nining higayon na, bro. Nag-anticipate ako naan. Way kumo kun maliguro. Right. Correct again, bro. Kaya dili ordinaryo kaya itong kaaway. Pabutan ako sa safe house, bro. Mga less than hour tingali. Maabot ako dito. Okay, bro. Bulgan. Tuwa-tawa ka ba, bro? Oh. Watay physical distancing ug mask ini. Delight us, bro. Di ba kakanta nila? You're right, bro. Ug ginahinay na natong napamatudan ang kamatukuran nining maong virus. Yes. Come on. At doon si Dr. Jackie Miller. Tawa, bro. O ka na siya. Makita mo siya din nga igapos. Pero way bunog. Way tatsa. Kinag-amping tang dili makapasakit niya. Di siya makita na to. Ganyan kita ining pikas kwarto. Kaya makita ito sa suot ka. All kini. Nga bongbong lang. Pero dinhi, mailang nga mirror kini. One-way mirror. Ikumpara ang itsura sa mask nga gidesign para sa itsura, bro. Masya ka gyud, bro. Kung makita mo ang mask nga gihimo ni Broderick Rackbaum. Diyan ay kumbaga. Kinata. Nakinaminam ko makita na, bro. Yeah, bro. Tanaw ha. Oh my... No! Noon sa ko. Sa pagsigin ako kunahuna sa kibuhatan ni John. Sayang tinguha nga makasud o makapaningid dito sa hidden laboratory sa organisasyon. Sa kapiligro ini, pirmi na kung di mahimutang. Ganun na kong pangulbaan. Oh, si Matt kining mitawag. Ako pa ka siyang tubagon. Gibauran na pa ko ni John bahay niya nga dili ko makumpiyansa. Okay. Titingali. May pungsi ko din ako tupakuin. Oh. Hello, Matt. Hello, Jess. How are you doing? Fine. Thanks. How about you? Well, as usual, may problema na sabi ni Clavel. Mau pa? Oh, sorry, but I think maybe it's a matter of, I mean, miscommunication. Maybe, but maybe not. Nga no good. Kaya nasabot kong... Oh, unsapon ko kanikaw sa pagsulti. What is it, Matt? Jess, I think I cannot trust her anymore. Dili na ko makasalig pa niya. Matt! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!